3, 2, 1. Kulding na data ulong, kulding mo di ulong. No, inig ka man na data amugin mo, iga na mo di mugin ko. No, inumang ka umwang mo. Ngayon nga kastati, bagbagang tuleng, kay bagbaga na nga nautog isuna. Kasi ang kaldani manipot ulong, agpapababang, agpapababang. Oh! Di na inlise! Madam Anet, maya nakaruba nila kay mo, managpadigaw. Kasi ang kaldani manipot ulong, agpapababang, agpapababang. Abay nga tayo ilisi mo. Hamo nga ilisi dayta, ang kung apaginti siya. At tamot kastak, baka dakkel pay. Masara ka mo, tipos ti miral ko. Nasip pangol ko kinya, mariwang kamot Ikatong tayo bait, uncle, katita ulog ba? Nay, nagsimsimpo kang magaling katabakwan, uncle. Nasog na. Kabe, wey! Ay, lagi kalaban lang. Hindi ko lao. Bibigay ko na ang 100%. Salatan. Uncle, nagadumot ti kwartayo. Uy. Ang sul-sulduman ni Anet. Ngam, na may mayaman ka nga adayungam ni Madam Vicky. Uy, ni Madam Vicky ti na may mayaman. Tayo ko namang pagkabil. Adayong nga mayaman ni Uncle nga. Apay yan. Nakanatatoy. Dane. At adayong nga mayaman ni Uncle Dane. Apay gamen. Ni Madam Vicky. Uy. Basit da ka na. Uy, nalawat kita man dati sular na naglawa. Basit da tao. Apay yan. Kita man ni Dane na nalakalugong na, nagaduda ka na. Animal ka, kap-kap dayta. Namot ka nanay. Nugel-geleng, dati kalugong nila kayo mo, mabaling na pamugo nga. Kasi ang kalaga ka tayo lang dito. Tap naman palagsak tayo dagiti balikbayan. Kindagiti pamilyada. Kasi taramidan tayo. Kasi ko na niingin. Ang kansyon kami Ilocano song. Nanya tinigamak kanyang. Narami ko kanyang. Aramidon kiniingin. Oh, sige. Game, uncle? Game. Game. Ayan. Tataan ti sumala ti balse. Madi. Isuro ka. Isuro na kasulit. Igamang garod ti duwa masig. Ante Anet, ang kansilsilos Kami nga gawon, tiltilon milaang O sige. Uncle Danay, sikat lang ti ganam Wow. Hamoy igganan dagiti ito nga bunto, unta mga nukibanta imam kat gaddilan. Gami, tilas nga nangiggam dito nay 40 days di kalman. Itilas nga nangiggam datoy, nakumatos. Ade mad na ude nga imaggam di suso ni ingin. Ang maw Nangabak tiwiting. Pini pa, ipakatayam, wino yung pagswirtsam. Kasi ayaw sa mangkal. Ama maingin, Apay? ti ambok, December ti pa nagkukursing. Nga natatapay mo lang dinero. Ikaw ang garot, uncle, ang kamatanagan. Nga nagurong mabaling nga pagsuratan lumirong wite. At sala kami ng uncle. Sige. Ito yung tamaasyak mo tilakay. So nga titungod ko. Animal ka, mabukal. Itilata na iti abaga na. Sige, dito yung tatanggatan. Uncle, mauray nulumitom ka, makita mo kang kamadanagan. Ano yung kinod ko, may samsapat baka umunod. Sultupon na data, may pungod. Kas ko nakinyatatay, awang pantik uncle. No nasikukan na ni Danay, biagot janak ko. Shock maday. Agningi nawak pay lang ito ko. Siyak madigaraw. Kaya, Biagot. anwam. Kadila ko. Negosyo. Maestro. Pasok. Ayan, palakpakan tayo man ni Uncle Danny. Amoy sapsama. Wala nga amoy sapsama. Mura ka na rin nakanin. Magdagkalulo na. Bakit ba gayam nila kay mo? Uray na ang tuol, mo maisina. Umapal mo dingin. Na? Mapal ka ba, di ba? Umapala mo, nagdakil ka na Siya mamot ang Danay. Sumalat ang mamot ti Balse. Di ka madanagan taniingin. Parehas kayo nga ukalan. Nung isuling inig ka ng Jessica na siyakmot dito Ang kamadanagan tawan tagungot. Impatik nila kay tutang mo ka masarakang Oh, katulog. kasta lang, uncle. Agkapot ka lang. Amang tikap ka pa na mga susopom. Well.
Pong tilungon ni Galileo Fernandez. Kasta. Data. Katanda ko. Naging gamang tatay ti abaga. Wow. Kaya't ko'y nga to dito. Uy, naguri ka ingin. Apay. Nainan, kasi dagiti kalding, awang kananda. Ay, natika gan. Uy, nagpintas dati, nalawat ti daga ni Dani. Kitang gisuli ni, ada di tamba. Ada ti pa di tulog dagana. Uy, nagatungalidtangan na. Ada ripi na. Ay, siya. Kapot kang tuldane. Kumita ka dyan ni bako mo, eye to eye contact. Ay, nanginanita. Ay, nanit. Diyanay, nahilig mo pinapaitan nila kay Mugaya ma. Mansaw, maestro. Napanag ka pa siya, hindi balasan. Napanag ka pa siya, hindi balasan. Napanag ka pa siya, wala ay wani kumangka. Tumanag ko dito'y ano sa atugaw ka. Lobat di may kaya. Siyak ba di lobat? Dito ka lang, uncle. Gora ka pa. Nananat, nagkato na pri-pri. Siyak di lobat ka. Kumapalak mo. Apay nga ang yunag mo ah. Kasano king nigam tiluppo di talalupom. Bangking tilaban. Apay din kay gilok po ni ingay. Nagmay datalupok ni kas na soldado, kumuplat. Ano na, ada pakuldi. Anet! Ada pakuldi ni Danit to yung dilok po Pasimplin ko. ka kumulde. Ay, nanibal ka makilkiki. Animal ka kaslana labab, babuyin ni tatay ko. Huwag itay. Datoy na kala. Inigamak ulo. Ulo. Hala. Saklaen. Sulat Gamot na. ko. Pasya. Inigamak ulo. Ay naba. Igam na kay mamag. Inigamak ulo. Wow! Oy, ipagang ka na, animal ka. Atay bagak kinyam. Kano nga yung baga? Hindi ka naman. Awat kami, atay kami na masimmang pa. Inigamak ulo. Kurara. Kasta. Ay ada yung kapay. Ay. Inigamak. Ungwak ko madyo ulo na. Mate, masama lang ka. Sa bidong. Inigamak ulo. Ay mababali na. Inyati babati ulo ni Uncle Danay. Ulo ti baba, ulo ti nga to. Wow. Si tatay ko pagpilyan na. Depende Uncle. Inyati kaya mo ayang igamak. Di ulong di babawi na di ulong di ngataw. Yes. Parehas. Si sasango ni Madam Ani. Ito'y muging. Di pa ani muging. Madanon tayo to data. Dato yan. Di tayo muging. Inong wakti mo. Aguray ka! Punasan mo ta data bibig mo, naglani. Ako mo punasan na, Danay. Aguray dali! Hindi pa kayo tag-suicide. Ay, Nagitoy mo pagkaya yun mo. Inigamak uling. Ay, mababahina. Inigamak uling. Ay, adayo ka, parang isa ka mo. Dati mo lalakayan, tuturugan. Inigamak uling. Ay, mababahina. Inya ti baba ti muging. Tut. Awan na si Luna. Ludeng. Dito babatimuging ng Uncle Danny. Iday. Kiday ang mabalin mairis dato kiday ko gulas ko la dato. Ate agong. Iti tayo agong nagpintas tagong ng kuldani ni kasla palatang tinyaw. Ha, nagwapo siguro mati kapanpanwagan na ni Danny niya. Tagap ti kay Alcala, Uncle. Si bandat ti Alcala. Ito. Dito dito nga rata Iti tayo agong. Inigamak agong. Ako uray ka pang putulay. Apa yung mana? Nagangsag. Mismo ka tatay.
Madipay. Madipay nga, nagamsip tadakula mo, napang ka nagpauwi-aw. Punasan. Antay punasa, Hihingin timang punas. ukrada. Okrada mangkul. Nagpintas mo dati ramay mo, nagkakawang kas lalaya. Ukrada man dali Dahil tao punasan punasa. na hihingin. Amuto, mabalinan. Narinang. Mali. Mate. Nakadulin. Inigamak agong. Agong at arugog-gong. Inuwak ko. Agore ka, umungo ka naman kagang angos Tani kurang laiteran, agsigyaba data sang amot, agat tubay to. Inigamak agong. Ungo. Jay, ungo. Inuwak agong mo. Wamat atabakla. Madi Inungwan na. Ang anak nariyatkin niya, mariyat ka kiniingain. Maariyak ka kanya. Sige, inungwak ti agong. Ay, mama. Idagka mo. Idagka mo Animal ka, ultimo lang kayo, ma'am. na may mayat tilakay. Abay, ma'am. Nakilkil na tinod na. Inong ay inigamak agong. Ay, adayo ka pa, ay ayatet. Inigamak agong. Agong nakadugdugong. Inya ti baba ti agong ni Uncle Dane. Hindi. Ay, mati nga mabalin ti bibig Uncle Dane. Apay mo? Ne, alangan nga kawalan na dating iwat ko. Natala ka man, naginungo kay lakaruda. Madi Hindi tayo timid. Di ka banbanwaga mangkol nakaramang kamot ti baklan. Nagaduda. Ano? Mamakla ni Dane. Nakaramang baklan ni Dani. No, siya kas pangarigan kaya namot Uncle Dane. Mabalin na. Oy. Sakto, busy ni Anit Well, Tata. busy ni Anit, siya pala pagipapasam. Amo Uncle Dane nagswerte ka no siya ti masawam. Apay mo? Di ka nga pagkongkonstruksyonan, di ka pulos na pagtatrabahon, di ka nga pagdaldalusan yung nagtibalay, hang ka paglablabaan, hang ka paglulutwan, Wow. kanlas nga mong aramidan, Nya. hang ka mangmangan, Matay ani Dani. sa dumot di ka bigutan. No syakmat ti maasawam Dani. Oy, Kabaliktaran. apaya, Agbanog ka kinya. ni kinya trabahon na ngay, Agbanog nga kinod. nay na, Iti tayo timid. timid. Inagamak timid. Ay mababay na. Inagamak timid. Ay mababay na. Inagamak timid. Ay adayo ka pa ay ayatan. Inagamak timid. Ay mababay na. Nagsimpot si ka. Well, napay nalaka mabitaw. Til-til-tili ko nga nakamatil-til. Uy, amom, malalatak ng nga Dani. Apaya, Adakiki na ditungod na. apaya, Ikas- apaya. Mayagan no romansahom ni Danay. Mabaling ko ngay pauyas dati dilak katengod mo. Wow, kasta ka na biruro ko ah. Ati tayo tungod. Napay nagsingpo ng Danay. Uy, tip-tip abumundi nga bumalos. Maya dati nga maasawa. Lalo na wan isaang yun isuk pagipapasam luksaw mo nga bumalos. Uray pugupugam ti binalsig nga bumalos. Ito tungod. Tengod. Inig ka Apay kadaryat mo dito eh. Ay, kurang siguro, nangararamidan siguro nga nasanay kini. Sanay man ti anit gamen. Ay, Dilpatam. Tumatar ka man, Anet. Di na ka makita. Nagbasit ka man. Takder! Nakatakdoro. Aya. Da jayo nagbuy-buya maragragsakan ni anit kinya. Siyempre, malpas dato. Oo. Ada premyo na Uncle Dani. Agrimik ka. Inigamak tengod ay mababainan. Inigamak tengod. Ako rin naman. Ako mga ruta. Ikaw ay tengod na. Kukasano data tengged na 1 inches laeng. Ne, timid, ne kurang lang yun, baruko nga sigod. Napya pa ito yung tengged ti manok na dito. Ay ada yung mapay ayatan. Inigamak tengod ay mababainan. Natala lang ang kita tila kay nga dakiki na. Wen. Di tengod. Apay gawin mariyot ka dito. Dito isaan, ikay mariyo. Apay. Ito ti kaya nansa. Wen. Apay na kay Toy. Oh, dati. Ay, ti tayo barukog.
Choy. Tumager ka, Uncle. Barukong ang Uncle Danay. Ne, Uncle Danay, nadanon mo dati pagbibiyag ti ubeng. Ang pili ka, niya kaya mo petroleum jelly wino tire black. Parehas? Parehas, nadurusok ka mo. Tanawa mo Danay, tanawang kamalugay. Tanawa mo. Oh, na 40 mil gastos ko ti susukon, lakay nga lang tula makaigam. ay, tayo. Uncle, niya tinanamit ko ta barukong mo, sumat taramidam yung barukong niingin. Kasi mo base, inig ka magbarukong. Pigsamot kiki na tilakayan. Ang nga napagpagan bigaw dato dinaya na. Inig ka Adayo po ila. Nakuryente na. Sige inig ka Inig Di ba alam ka, agawam ti ang pautog. Madam Anet, maya dati asawam. Among dati alintang wakawakam ti asin kagkasya. Agawam ti ang pautog, tananay tantumod lang tikwa. Pagipapasam. Inig. Guray ka tanong nga makalaba. Umikat ka tayo guys. Bapaam! Inigamang. Pinagado aryok na. Madam Anet, hanapay na ipapas aming aryok na kanyam. Dilpatam kami ni Madam Anet. Wen, uray no kalkalpas na nga na nag-construction, uray ka simsimento tagurong dilpatam. Nangamon na tayo dyan. Asawa na mo. Inigamang. Animal, kasla virgin, kasla taon lang 14. Sige, inig ka magbarukong. Katong Uncle. Ay mabang. Irong imagine nga ito, narigat ni mabigbitindan nasakit ni pusong. Stop. Lisyam taripit. Inig ka magbarukong. Alikit din. Ramasan. Inig ka Ang barukong natapom nga. Kung tilungong. Ay mababain na. Inig ka magbarukong. Idagka mo. Ay na mapaluksaw na wala. Isalto ka lang. Inig ka Basta. Hindi na so. Suri lasunggar si ka. Ay adayo mapayayayatag. Inig ka magbarukong. Duwa. Yugum. Isam. Sige ako. Apa nagbibat kang? Ali ayog nga kasya. Inig ka magbarukong. Dagka mo. Ay maba. Uy, suling at malaglagip ko na makikitak dati ramay ng kuldani. Apa iya? Malagip ko di tinugtog ni tatay ko. Ay, nakuryente. Ay, so kita taman ng ka. Oh. Di banda ka nga na kuryente. Dito, apay ka sa no, siguro nag-uberdabakot ka. Ay, nakuryente kayo garod. Gunggo na yun. Ang kani-joke lang. Madam Bingay, nagluto kayo tilinayan, mangpulting kayo litiramay na ni, agkakaw. Agan anat kayo ka na lalakay kayo dapat ingatan nyo ti bagbagyo. Tatta dito itay tengan. Tingan. Dato yun. Nga makibiyangan ta siyak babae. Ilaya mo dito ni Hamo nga tibtibabon adani tamangan no ket matibab mo dato ket aglumteg agkapibaw agpiwes. Kendanay. No naaramid mo dati nga final nga pagsubok. Mabalin mo alam di 1,000 nga premium mo. Kini Madam BK. Ay, ilaya mo pa ilang, laya. Laya mo. Agkakawang lagaro doon. Singkul sapay. Nakuryente ka raw. Ay, nakuryente. Sige, itutok mo. Tutok mo lang Amo ang pa ngiti, amo pa Ati titip ko kinya man kal. Ang kamadanagan tadata kautom. Isumo lang kakautom tibigat. Diyan mo no niya tadak. Pinta mampay suleng. Jesus, nabakot mo tanay. Madanon ko dati patultula. Ay, sige, kaya mong kaldanay. Inigamak. Ay, burure ka mo tayo. Inigamak parang ay di makatal na. Anek, apay di ka naglabak trip na ni tanay. Ay di makatal na. Inigamak tingang ko na na. Ay iwan ko amay katwa. Inigamak tingang ay di makatal na. Basta! Inigamak tingang ay di makatal na.
lingak. Ay giwat mo may gagan. Hindi ka magtingnan. Hoy, kinakaasim tala kayo. Ay, limtog. Uy, nakabasulak si ka. Limtog. Apay nag-beat mo law na yung timbadero ng Nay, kayo. nagrabaw ti utugamon dani. Ni madamane tigatangam ti amok si siling. Apay uncle, kabilang deng nga pamtaais na bigat Tano ang umpos na nalalimtog si Kapiman. Bimabamot taguiter mo. Alright, palakpakan tayo man na Uncle Danny. Ayan, thank you so much. Ay, thank you so much, Uncle Danny. Ala, di premium kini ni bako mo. Magka po kini Madam Vicky. Sakpay tayo nga lipasan. Shout out ka man pa dito yung Uncle Danny dito yung YouTube. Video tayo kanya ti Facebook page. Shout out ko nam. Shout out. Ay, shout out. Corn beef. Baka aja. Corn beef. Baka. Corn beef. Umbig. Sweet corn. Mais. Confirm. Uto-uto. Baka kayo maisan. Ayan. Alright, ayan, thank you so much, Kuya. Ayun na, premium na apo ni Kuya Premium Danny. yung Uncle Danny. Ayan, pakitad to lang ng kinya na ako. Ayan, tatama nung Danny. Inalada ka di jayen kaya nangalaan mo kinyang tatay. Tata, itulod na ka mo lang. Ayan. Sinundo na kay Uncle Danny, tatay, tulod na ka mo lang. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw kin Uncle Danny, tay tulod men. Dagiti mga yat apo nga makipagtulod, ijay kay laong likod. Uncle Danny, nung may iliw ka man kada kami, Uncle. Ang ka nga papakita ang ka magpapaamot, tama nagbubutang kami. Papataginap ka laon. Ang kamot nga madanagan ng Kuldani, ta complete kun biji siyam nga lwalom, kun pabalunan ta kamot ti medyas, ulos, tano di kang aglamen. Ipabalo ni magkinya mo ng Kaldani, data na ang tuol nga kalugong mo. Tanawan ti subsublanam dito yung rabaw ti daga. Wen, ijay ti umulwanan na suling ta ijay ti pagidtupan ti ini. Ayun tayo. Ayan. Uncle, Kita ubeng. Bentis tayo rin likod sa gay sa laeng. Pansit kung dinardaran lang kargana wayaan nyo apo, tadatos nga maisagay. Ayan, pamilya ni Uncle Danny. Gagadan yun di manok ka makakulipagpagpay. Iliseo jirot, ijinay. Uwan. Di Bermuda, iliseo. Ay, bantang mo dagi kwan, dagi yagis-sporton. Dinisco. Ditay tanod. Tanaw, Ante, wayaan nyo ta, pasagit na kadati-datos, na piksal alyana da ito. Nikitam na kamulaga. Kapag kita nakamutam. Ay, dahil ano tayo. Pulis. Ayan, nagiti police apo, pag-i-assist si traffic jirwa. Uwan, thank you sir. Ntayon. Kani aldawan. Ntayon. Naputo taon. Ay, madani. Ay, manong ko. Ay, untok ka din na, no? Saan yung sumata tinangkel tayo di agos mo? Ay, di ka matlaki din! Pinampanunod na kita yung mabati mo, mano. By the rivers of Babylon. Pansaw, dali! Ang ganang panagsana, slow motion. Stop na sa ito, tagputi matay. Ayan, thank you so much, Uncle, for being sports. Ayan, thank you so much. Ayan, nakapunta na po yung first miningin. Hanggang pa ang awit na kakagwa tayo pa hingga na 11 o'clock. Ayan, once again, thank you so much po kay Madam Vicky. And happy birthday po kay Madam Vicky and Sir Ricky. Ayan. Nakamilita po din sa Lang House Band. Ayan, nag-plug ako na po, taado kayo matatangarabi. Paki-like, share, subscribe, follow apo. Di YouTube channel, kan Facebook page apo, ti Suleng Daos Band. Sa YouTube channel mi apo, adan apo to 68,700 subscribers. Kijayan ti Facebook page mi apo, adan apo ti 325,000 followers. Ayan, pakinayunan nyo man apo. Tadi nangyari apo tata dito. Ayan, mabuya tayo di Facebook page. Sa nakalive tayo apo tata.
kindayan ti YouTube channel me. Thank you so Ayan, much. so nga dagiti hapay nakapag-follow, nakasubscribe, aramatin yon. Tano ti kastakot mabuya yun to, mabuya yun to, nangyari tata dito. Tani Uncle Danny Apo isulati representative iti Alcala, ijay ti YouTube channel ti Sulinza Usban. Ayan, tatno madupay ti followers kung subscriber me. Tano proud to be Ilocano, proud to be taga Pangasinan, kung proud to be taga Alcala, tatiinang ko Apo nga bakit ka taga Barangay Bersamin. Alright, Ayan. ayan, thank you so much, Mat Apo. Dagiti agbuy-buya Apo via Facebook page live. Ayan, naimbag, kinagasat nga rabi tayo amin Apo, dagiti supporters Apo. Iti Sulenda Usban ng Runa Apo, dagiti supporters tayo from abroad. Ayan, sa bossing Boss Shantano from Ayan, Washington DC. And kadagiti friends na Apo, Madam Tita Ramiscal, Madam Jovelyn Gabuyo, Madam Rowena Lina, ken Madam Olivia Toson. Ayan, mga friends po namin abroad na imbak kinagasat nga rabi tayo amin. Ayan, ang kayo pengagaw awit Apo, tatipay mi tatanga rabi, ikas lahalo-halo, umululog gumimimas, rumabrabi, puwintita. Palakpakan tayo ng tigas ulit. Salamat kiningan! Salamat! Naimbag! Rabi!